Kadugay ba? Abri ani niya eh. Kadali lang, kadali lang. Nag-CR pa ko. Unsa man? Gaya po ni mo na, abri. Hindi talaga paabot niyo ba? Hubog na po ka, Carlo? Ah, grabe naman pod. Eh, di inom lang ko kay birthday man gud sa iring sa among silingan. Unsa na lay pasangil limo taon, Carlo? Uy, nung sa... Wala ka na pulaan na magsige na lang kag hubog. Wala, ni kuan ako, ni inom lang ko, wagi. Eh, gipatagay ko nila. Respeto lang na, respeto. Ano yun, balaan ako no, nga halos dili naman ako magtaping dito sa gumahan. Ang imong kwarta man daw nga, kita kay imo ra daw ipalitra man daw ni imong ilimnon. Unsa na may, napakay, Wow, unsa man? uy. Kaya ano, imo balos man ko kay painom man ko nila. Unang, di, pakisamar man na. Unsa may toyo nimo diri, Carlo? Ah, Nakoy ginabuhat, busy ko. Gibingaw ko nimo. Usong di ka makita. Carlo, eh. Pwede ba nga, mamisita ka? Bahalag kausa lang yun, nga dili ka hubog. Pwede ba na ha, Carlo? Di man ako mali kaya nay mama dia, nay mama. Ha? Na, ano man? Imong Bisita papa. ka sa akong mama? Imong papa na niya? Naa, makita gani ka tong akong papa sa bantay lang gid ka lagaraw ato sa gyud kahait, Carlo. Okay, Ha? labot. Kalinis kayo to. Mas hait ning akong alho. Aba niya oy. Mingaw ko ning ano ba? Ah, ni maho kang tuba. Diri lang ta sa ilawom sa inyong balay. Sa mukha gid. Diri lang ta ba? Ay, sabo sa mo. Kayo ka. Ah, Sa nagkinutil na imong ginom. Sige, lukalok sa kong liog ba? Pulutan na mo, baki. Ay, daga. Maday lang ka nang hantag og baki lagi. Adobo ninyo? Among gipaksiw. Ay, sunod ha. Magdala kag baki diri ha kan ginadobo ha. Ay, lagi. Ay, ilang sa kaayo ka. Ay, Ay, kumot, ay, mo kumot. Padulong na po na sa kong Tila-tila ano ko ni imong liog. Sige. Uli na ko dito, Carlo. Uli dito ba? Dili, dali lang ba? Di sa kumuli. Uli na dito. Uli Dili na lang, di ko mo uli. Makita ni Papa diri. Ako ning gision ni imong panty na. Okay. Gision ako ni. Gising-gising gini akong panit. Ay, sakit kayo akong panit. Naigo, naigo. Diretso na ni ha. Sige, kadit lang, kadit lang. Bantay Ay, ka laging pag saba si mong mama. pagumanan niya. Ako ni tuslokon, be. Tuslokon ikaw ni tulo ka kamot. Tulo ka tulo niya. Ah! Ha? Dirito sa silong sa... Ay, Dirito sa saba. silong. Dirito sa silong. Igsaba Kay si makita ni mama. mama. Standing position lang ta dre. Ha? Dili. Ano? Ito na, mo talikod Akong- ka. Nagsilent ta, dog silent ta. Ah, talikod, talikod ha. Oo nga, talikod ako. Talikod ha. Buwan ako akong panty ha. Ah, eh, panigisi naman na. Gisi na di. Gisi naman na. Ah, ali, ah, akong birahon ng imong buhok ha. Ali, Dahil ah, ako, uy. eh, di, Carlo, Carlo. Ang kani ha. Ah, Hindi mo naggahi. Imo lang itabo dito. Ay, kainom Lagi na ang- ko basta makainom. Dili yun mo gahi. Ay, sagdi lang mo palit ra kog turbo sunod. Oh. Ay, Carlo. Carlo. Eh, sir ba niya? Sir ba? Laki, Brad, tagay pa, Brad. Ikaw na sad be. Buga na to eh. Pangita rito ka pulutan na Brad Kwan, Carlo. Eh, kita na ko pulutan ganina na tama niya. Oh, eh, pulutan. Eh, kuha ako tong tama. Carlo? Brad, ang imong uyab, Brad. Gitawag ka. Uy, ang imong uyab. Murag kasap-an na po gani ba? Ay, saba. Yeah, okay no. Hoy! Ah. Nana po ka dire? Ay, akong, Ay, kamo ba? akong... Bad influence! Jug kayo mo sa akong uyab, ano? Ha? Ikaw, Lito? Ah, ma'am Ha, po. ikaw, Marlo? Pasensya na, Bad ma'am. influence kayo mo sa akong uyab. Eh, Ha? Nganong bad influence man ko nga? Ako ra man gani katurturok ni akong taba dito eh. Turukan man gani ako ni. Sa baliha! Ah, ma'am, wag may sala. Tara, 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 malakaw, tara, malakaw, tara. Tara. Sobra na ka, Carlo. Nanobra na gyud ka. Eh, relax lang ha. Ano ka way plano sa imong kinabuhi tintawon, oy? Eh, wa may trabaho. Di, shut up, shut up. Uy, timan eh, Carlo. Naniguang na ka. Dili ka, wala ka nagkabata. Ha? Shut up. Eh, na, Eh, sige. wala na. Murag hinahimo naman imong bitamina na imong pag-inom-inom. Eh, luya akong laos di ko makainom. Mas may naan na inom naman. Alos dili na lang ganita ka maimbita nga manlaag. Gusto ta ka na magkauban ba nga na ma-feel yun ako na nga na ako'y uyab ba. At least wako ng chicks. Nagtagay ra. Eh, kiss na lang ko. Ba. Dili na nako ni kaya, Carlo. Tama na, dili na nako ni kaya. Ay, tulak bang ko mo. Mas maayo pang kana na lang imong ilim na imong uyabon ha. Magbulag na ta. Magbulag na talaga, Carlo. Ha? Ngayon, kasulti ka rin ang makibuwag ka na ko. Usa akong sa. Nangutana po ka kung sa'y sala nimo. Dili ko gusto nga mamahimo kang bana. Ha? Kabalon ako. Ha? Kabalon ako kung asa ni padulong. Ay, kung di ka gusto, may maumumba na asawa na lang, asawa. Dili, Carlo. Anak, anak, anak. Tama na. Ah, sige, Wa kay akat tabang. kapadulngan, wa kay Katabang. kapadulngan. Unana na lang. Uy, mapundo sa imong babae, uy. Ingunana na lang ka perminte. Eh, kung nga kailangan uyab, dito ka. Ah? Sabi, ko, ako, okay lang. Manangin pa ka karon. Nakay uyab. Wa ko'y uyab. Wa ko'y uyab. Gigog man ta ka, Carlo. Grabe ako pag-antos nimo. Grabe, Carlo. Dili na nako kaya ni. Okay, buwag ka na ko? Mas mayo pa. Ano? Mas mayo pa, Carlo. Di ko musugot. Dili na, Carlo. Tama na. Sige. Kung gusto nimo nga magsige na lang kag inom, taga-adlaw. Uyaba na lang ng ilim no nimo. Kasabot ka? Kung lami nga kape ang imong gipangita, mag Santon Plus Coffee Mix na. Nagkape na ka, gitambalan pa jud ka. Ang kape nga para sa tanan. Santon Plus Coffee Mix. Santone Plus Coffee Mix. Mabibili sa lahat ng mga butika nationwide. Georgia, pasaylo ako, Georgia. Magbalik na ta, please. First time ha. First time nga niyan ni Kadrig. Baka nahubog. What a surprise! Georgia, naalaman daw kay Uyab. Kinsay uyab nimo? Yan na importante pa, Carlo. Carlo, nianhi po di mong mama. Niyangyo siya nga balikan ta ka, pero isedido naman gid kaayo ko. Uy, sorry jud kaayo, Carlo. Desidido kay na kay laing uyab. Oh, tinuod na. Napulihan na ta ka og lalaki nga responsable, naitarong panghuna-huna, dili pa lahubog, Georgia. dili niya kaya pasagdan ang iyang kaugalingon og among relasyon. Georgia, lingaw-lingaw lang man ang hako, Georgia. Lingaw-lingaw. Ingunahan na ka maglingaw-lingaw, taga-adlaw na lang murag na fiesta. Hanay okasyon, dapat muinom gyud. Georgia, sorry Dili na. na ko kaya mabuhay ingon ana, Carlo. Kung mao imong gusto, akong buhaton. Dili na. Di na ko muinom. Dili na, ulahin na, Carlo. Ulahin na. Georgia. Tama na, tama na. Georgia, pasaylo ako, Georgia. Dili na, Carlo. Dili na. Georgia, magbalik na ta, please. Ako pasaylua. Pasaylua po ko, Carlo. Georgia, Pasaylo di na ko ako. kaya nga mawala ka, Georgia. Di na ko, mas may pagmamatay na lang ko ng kalibutan na nagwala ka. Lumiyo ka kung kinabuhi kung wala ka, Georgia. Mao lagi na akong ginaingon sa imuha. Nga ulahin ang tanan, Carlo. Ulahin na. Ulahin ang pagbasol. Ay, magsige hilak-hilak kay maot kay ka mo hila. Georgia, Georgia, mulod ko. Carlo, Carlo. Mulod ko, mulod ko. Ayaw. Ayaw, Carlo. Patiyan na lang ko, Georgia, kung dili man ako ni Maski madawaton pagmulod. pag-usap. Carlo. Ayaw lisod-lisod ha, Carlo. Ayaw paglisod-lisod. Di na ko kaya, Georgia. Kaya nimo na. Kaya nimo na. Kung kaya nako, kaya nimo na. Dalian na nimo, makailis na ako eh. Mga ko manggani ko lang uyab samantalang ikaw. Georgia, magbalik na ta, please. Di na ko kaya lagi. Di na lagi ko mag-inom. Di na lagi ko mag-inom. Kana imong pagingon karon nga di na ka moinom. Buhatan na sa sunod nimong babae kay mahimo nimong uyab. Ikaw lang ang babae nga akong gimahal. Tama na, Carlo. Tama na, Carlo. Tama na. Di na ko kaya. Georgia, mahal ti ka, Georgia. Mahal ti ka. Georgia! Kung lami nga kape ang imong gipangita, mag Santon Plus Coffee Mix na. Nagkape na ka, gitambalan pa jud ka. Ang kape nga para sa tanan. Santon Plus Coffee Mix. Santone Plus Coffee Mix. Mabibili sa lahat ng mga butika nationwide.